Kidaig sa mga personahe sa LGU Cagayan de Oro City, ang probinsya sa Davao del Norte gumikan sa katukuran sa Departamento alang sa mga kabataan ug sports. Atol sa gibahigayong benchmarking sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex, Mangkilam Tagum City niadtong Setyembre 15, 2023. Gilibot sa mga delegado gikan sa maong syudad ang mga pasilidad sulod sa sports complex sama sa swimming pool, oval, Dabnor Training Center ug ang Davao del Norte Regional Sports Academy. Sumala ni John Michael Sino, ang Ski Federation President sa CDO, nga buot nilang mohimog departamento nga susama sa Provincial Sports Youth and Development Office. Kalakipsab ang katukuran sa usa ka sports academy. Ang una gid namo nga tuyo mo ang yun sa pagpadagan ang usa ka departamento nga naglangkob ang youth ug ang sports lugar kay sa dakbayan sa Cagayan de Oro, although we are at far kung ingon ta og isgutan ang youth development programs, pero medyo behind pud mi sa isgutanan sa sports. Nang hinaot si Sino nga makahimo siya og balaod nun nga magmugna sa Sports Youth and Development Office sa ilang LGU. Sa dili pa mahuman ang iyang termino isip Ski Federation President, samtang nagpaabot sab kini sa iyang dakong pasalamat sa provincial nga panggamahanan sa Davao del Norte ubos sa liderato ni Governor Edwin Cuyago Bobahib, gumikan sa paghatag kanilag ideya nga magamit alang sa pagtuman sa iyang plano. Before I end my term, hopefully mahuman nato og mahimo mapasar ang ginatawag nato nga Sports and Youth Development Office sa dakbayan sa Cagayan de Oro. And of course, ako gyud akong pagpasalamat sa probinsya sa Davao del Norte nga mamahimo og nakalakip na sa ako ang mga gipangbisitahan. Kay in fact, sa dakbayan sa Cagayan de Oro, mo ni pinakauna namo nga gibisitahan nga lugar. Gikalipay ni Provincial Sports Youth and Development Officer Giovanni Gulanis ang pagpaambit sa iyang kaalam ug kasinatian kabahin sa pagdumala sa iyang departamento. Gisaysay usab niya ang dakong suporta ni Kuya Gob sa pagpalambo sa mga programa kalabot sa sports ug pagpaanindot sa mga pasilidad. So gipakita nato unsa mga projects, programs and activities sa sports hasta sa atong youth. Ipakita po nato atong mga pasilidad, giganahan kay sila. Kaingon sila nga bantog ra day nga departamento ang Dabnor, gumikan day kay dako gid mga pasilidad. Ato pong gipanghambog kung unsa kadako ang suporta ni Kuya Gob sa Sports Academy, sa Dabraa, sa swimming pool nato ug sa uban nga mga kalihukan sa paugnat sa kusog. Nang hinaot si Gulanis sa mga delegado gikan sa CDO nga ilang maimplementar ang mga nakutlo ug nakatunan sa ilahang pagbisita dinhi sa probinsya. Para sa bayan, Nestor Mata Jr., 1 Dabnor News.